Simon, pangugas dire. Ay na, Simon, pangugas dire ba? O lagi! Kali, mag-exercise dito kong taro. Ano gusto ba ko? Bart, Simon. Matay lagi. Timing up kay Nimo. Oh, tuyo ni mo. Dakpan akong papa. Ha? Yung papa na priso? Maulagi. Nakapatay. Ano yung papa lagi? Init kay ulo. Klaro kay sa pamilya. Anak pa ng daan, oh. Oh, purma, matay. Balik po ka, Bart. Pagkatidismental ko ka ni mo. Ano unsa ko na yung hitabuan din na part? Wala, Bart. Dakpan sa curfew alas 10. Kay gawas siya kay magpalaod. Kay mutawag sa yung bazay kay basi na itudzo ta. Ha? Tinuod? Oh, niya, kuyugan ko ni mo. O sige, ako yung drive. Wala sa amin ng tubig. Matay, Bart. Sugod gabi wag ko kaon sa kay munhuna-una ko ang problema. O sige, mong kaon sa tari. Di naman ko, Bart. Binom ko tubig. Ang tubig, oh. Ito na ba? Oo, siya manangis ako. Pa! Ako sang kuyugan si Part Alvin hatong prisuan kay na priso daw yung papa. Ha? Maman? Nanigbas na kapatay? Kadismental ka ayaw. Magtani presur kay Scorpio. Ligo na to! Ako rin pwede mo tinog! Huwag ka kailan ako! Leader kong sindikato! Uy, daw din si Olocanon. Makagawas na ka. Salamat kayo, sir. Matig, makagawas sa kuan eh. Huga pa kuan yung kauban ako haari kay gikan ko nun siya og kuan. Leader, sindikato. Mutuo po ka na Olocanon. Kurpyo ramang gupoy kaso na. Kara, kadlo ka nimo. Son, Ay, kisulang, sarang ko na dyan. dili. Tilagay na oh. Simon, ugas dire. Action. Bisa kayo motor, isa. Kaya lubot. Kailan mo? Sige, play. Mo. Yung papa na priso? Mama, nakapatay? Ikalikod. Tuyo ni mo. Dakpan akong papa. Papa na priso? Nakapatay? Kini. Ay, play na na. Play na lang. Isa? Yung papa na priso? Mama, nakapatay? Bali lagi yung pamilya mo na oh. Klaro kay Dano, matay lagi. Klarong pamilya ha, oh. Klarong na ang pamilya ha. Burumbado, anak burumbado. Ha? Yung papa na priso? Maman, nakapatay? Batay lagi. Daan pa ko. Kanang pamilya, wala yun na. Oh, wala lang. Ay, kalde. Ako lagi. Ikaw rin image oh. Mga gyapon mo ko ni ma. Umukha na ikaw. Tama ka. Action. Wala, Bart. Hindakpan siya kay absent siya sa Scorpio alas 10. Kay kapalod siya kay Juan, tawag siyang bazek. Yung puro. Sa idol ito siya. Ay, pwede mo talaga na ako. Kana. What's up, mga? So karon mag-shoutout na din sa YouTube. So ang first commenter na to kay si JC Villa. Yo. So shout out
Mga shoutout from shoutout Dagatan family sa Sangbayan, Bohol. So shoutout po dito ng uban, Vicente Dagatan, Gisa Makadildig, Marilo Mazo, Goro Sinpay, Anthony Mendez Arias, Bobby Bibubo, Milane Taride, Sahaya Tarukan, Rebeco Gaming, Richard Ulo Bangalang o Rexan Almirol, Ginaro Moras, Ichi Flower May Ibagona. Shoutout Quran Official, Misha Puntugan, Alier Bisnar. Shout out Jairel Moreno og ni Crisel Joy Evangelista. Jai Jai Lalab. Oh, good. Shoutout kung Joyce. Shoutout po ko sa kong mama, iyaan dito to ang Dubai. Shout out si sa Itoriaga. shoutout tayo ko sa kong igagaw nga si John Paul, Dinas Cagayan ug sa mga kauban nga boksingero. Shoutout ko sa nanay ko pa. Morto tanan guys. Ug salamat sa suporta og another year na pod nga kalingawan nato na eh. Tanan guys, so ug ayo kalimot sa pag-subscribe diha kay New Year na. So kung wala pa ka na subscribe na. Huwag i-click pa ng notification bell. Ayun, sige, skip. Parang ask kayo nga. Dako, problema. Ug daghang salamat sa inyong suporta ug hope karon nga tuig makakuha na itong silver play button. Yohoy! Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace. Peace